si Malang Helen eh. Hi, good morning. Naday ko ron sa pasag ni Helen, may yung pag-abot. Yan ko galis siya. Nangibot balik ko bulang ho dito. Anong pakpakan karon kay kuan. Ang ating agon. Dengan kurang ng bulang hoy. Muni ko itong kuan nga haplutan. Aw. Suwag mga bata daan eh. Pagdan hagdeng ang mga apo ng pan sa bukid. Pakpak dia nang diri dia. Bulang hoy dia. Ja. Kemat dia kukuan. Sunob. Kaya ang sinuban ng bulang hoy. Pagka sinuban to ng mga apo. Hanip mga ano ba ni? Bulang hoy nga nilatikan. Kaya muli ko ulit siya gahapon. Nang muli bang ko itong mga inubtan nila sa una. Nga inubtan nga puli eh. Manang kaibot ko blaka puno. May muda nga ito bay. Ano lang gidangan eh. Nalilik piga-piga. Kaya sa Manila pa no. Sa Manila pa ko magluto nga ni na may biligdan ko andaan. Piga. Itak ang diring ag nga bulang hoy ang kuan ba naluto na ba gatikan ang pagsabaw tanawon ko na og kuan ba tinaban na og kuan di na kadu po kay ag kamay di man kamay kinukuan naman ni brown sugar nahamot na oh kaya linilinan ng mga bata mga po ngaon ba sige lang pagkapan suwayan umangaan ba aning bulang hoy sininuban yan na naluto na ang sininuban nga bulang hoy at ito nga putian nga bulang hoy tutang puti o lindog sa green o palwas kuan na usog tang bulang hoy nga bago mo ni jang unod pughad pag mga bata man daw tawag ito na sa mga anak hindi ko makabidyo din na mo tubag kamera ako na ito na, yummy ito tatli ko ni Ma'am Norlina ni Jo sa Singapore mga talentong bulang hoy Ma'am Yuning Ayop morning ma'am ano tutag bulang hoy Ma'am Terry Ulrich
Ngayon ta. So pa violet yung salinan ko na may gisalin. Init. Kabi iga nga. Yung nagkuhan, gangis. A few moments later. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Ngayong buntag sa Bisaya. Ito, dala po ko sa bayan Herlin karon. Kay magpaabot ko ni Jack kay yung mga mungarhi. Kay ma-order na po sa materialis. Kay murag magpasugod na po sa finishing. Kay murag grasyahan na siguro po gijahang partner dito sa Taiwan. Munang chatman nga muarhe paabot ako ni jarong adlaw sa gaskiya. Salamat day Lord, daghang salamat sa kasaskina buhi nga naka mataptarong buntaga. Kung ano day ron Bernice na daron Pizza City schedule dan haron na to ilas San Isidro na-postpone. Lunes na kuno. Puhon, madura pod kay nasurin dan hipadong. Sa among kilang-lingaw ron, mag-shout out de kustanan ng mga amiga sa kahanginan. Good morning di ay ni Scorpio Girl. Asa makadapit ma'am. Good morning. Ni Manuela Salva. Salamat sa pagsilip sa ahang video. Labi na ni Edina Kanyiti diha sa Liti na Abas Lastiri diha sa Liti ma'am. Nagmeet bagha mo diha sa Liti. Og ni Luluman din. Good morning. Og ni Noel Dominguez, good morning po diha sa Cebu. Salamat sa kanuning pagtimbaya sa ang payag. Og ni Rosposo, good morning ma'am, asa magkadapit. Labi na ni Ma'am Loncia Ayok, good morning, God bless always. Og diha sa Korea, ni Mers and family, good morning ma'am. Og ni Pili sa Taghap, kamusta? Kamusta man ka? May bagong nisilip, bagong timbaya, Mercy Carilo. Salamat ma'am, ug asa man kadapit ma'am. Salamat. Ug kani silang always kanunay maglili. Lordy Saladin. Good morning. Sara Laila Amid. Good morning. Ug ni Ginalin Libera. Good morning. Ug ni Berna Mendoza, good morning ma'am. Ug nabag hapoy bagong timbaya Ritzel Basali, good morning ma'am. Kalau pa nabasahan na imo ang message, salamat. Ug Musulinyo, always ni sa kanunay, good morning. Amping kanunay. Ug ni Norlina Abdullah sa pamilya diha sa Singapore, good morning ma'am Norlina. Kamusta naman ka ma'am? Miss you. Og ni Lucy Aseno Hater, good morning. Kamusta? Amping kaunes ang pamilya diha. Salamat kaadyo sa perming pagtimbaya. Og ni Vilma Macabalo, kamusta man ka ma'am? Kamusta yung panahon diha, Vilma Macabalo?
Oh, good morning di ay labi na sa among pinaka the best nga hapit na mo uli ay silang Cherry Ulrich kainto nga taga Valencia Danao. Kumusta man ka ma'am? Morning. Salamat sa kanunay pagsilip sa ang payag. O kumusta di pud mong tanan ang mga kaigsuonan di sa Alicia. Ilan mamaalits. Kumusta mo diha? Ilas na naikatay. Morning mo. Daghang salamat sa itong kanunay paglili sa ang channel. Sabaw na mo. Salamat kaado. God bless niyong tanan. Ug ikaw diha upaw Violet. Ninsat na ko sa first cousin bahin sa bakuna ni Precious na ako dari sa Alicia. Na ako dari sa schedule sa ato ang barangay. Dingin si Zanaho upaw lahi ko nutong lahi diha. Depende ko nasahid nga parang kuan ang mga bata. Si dari kay si Zamihid sa Alicia. Nakibaw si Ja. Sahid ako na ang kinahanglan up to date mo adto sa sa mga para vaccination sa mga bata. Ang konsulta lang is Precious kay mag 4 months na. Mapadid matulog dahil sa nga naman kunong pa manlingin ko nga. So pa rin sat man po pa-inquire dari da kay naman lagi dari. Wanang uli na laman mo. Kuan naman mong promo nga ticket kay rong maapas pa ng pagbakuna sa bata. Kaya di mas do sabay sa putlong kameraman. Natingal lagi sulya kaya itong pagsat na sa katong una ako no, unang si Precious nga mag 1 month pakapin, katong tayo mawa ko nutoy vaksin. Tanan ko ruto sa pagkasunod buwan na dapat dias Mayo. Katong ipabalik mas Mayo diha lang tato. Si Titus biason wa gihapon. Manang pabalikan pa kuno June lazo pa. Manang o pwede. Lupad na naman mo nga rin. Kaya bawa na ka. Kaya rong maagapan na dito ng bakuna sa bata. Hindi ko no pareha ag mga kuan. Mga depende ko no sahid. Siguro dito, huwag nakakailakas. Bawala makapod sa abang kuan. Da, sa atin tang imong mga kauban, dito na ba itong imuhang isahang mga vaksin, pero katong atong kauban ni mo sa Paranaque, wa pa gani ko no to wa pa kung ila born screening, kaya nagawat sila sa Usmon, sa atin na aming pangutana, aming pangusta. So, ang sila mapaborn screening datong private kinagawa talaga sila ag libre dito sa Usmon sa amo ng Usmon nga wa man hantod karon 4 months na ba hapit ang bata katong kadagandagan ni Precious. Madulig kami madulig kami kay nakapaning kamot mig naka born screening si kuan Precious kay kaluan pa sa Ginoo nga dihay na luoy na mo nga para ma-born screening si baby. Daghang salamat kadto di ay usbon na moto naka-born screening mi dadto among gibayaran 1.8. Pero dili pa tos doon Emilio kuno sa ubay ani pa tos bohol 900 ako no to dingan to nga gagaw. Tagaban nito sa Manila na 1.8 na 2,200 sa Delamercid datong 1.8 sa ang sa tunguban wala karon problema na mo si Precious katong lamang GPT-1 wa pa din wa pa din na bakunahi wa pa din pulyura atong patak tadad pa pudlugay na ka-reflect ni agaw si ko pangutana daras ni aging kuan busy siguro lagi pud si Jam atong mapay pag chat gahapon nga pwede pa kuno na i-transfer sa patungkam